Jesus ingon nato gihatagan og mga pulong nga mga insulto kaniya, mga pagpanda diha sa pundok sa mga Pariseo, gidaot kayo sa Jesus. Diha sa pundok sa kasundaluhan, mausap ang mga pangulo sa kaparian o sa mga templo. Apan mismo may mga tao na gusto mo barok sa kamaturan, gusto mo barok silang pagtuo, gusto mo barok kung kinsa si Jesus. Una, ang mga sundalo, dili gusto mo dakop kang Jesus, tungkol kay matod pa nila wala pa'y tao na nakasulti sa maniana. May pagtuo sila kung kinsa si Jesus, apan gidaog sila sa gahom sa mga Pariseo o gahom sa ilang mga pangulo, nang hadlok sila. Si Nicodemo usa sa mga Pariseo nga nakikita ni Jesus kaniadto ug may pagtuo siya kang Jesus na siya maong Mesiyas. Apan gidaog gihapon sa gahom sa mga Pariseo o gahom sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Tinuod, may mga tao na gusto mo marug sa kamatuoran. May mga tao na gusto mo pakita kung unsa ilang pagtuo, apan daugon gayon sila sa dautan. Tungkay daghan ang mga nagbuhat og dautan o mudaog gayon kini diha sa katilingban. Apan ang Dios mismo mo pakita nga sa katapusan mudaog gihapon ang maayo. Mudaog gihapon ang buutan. Mudaog gihapon ang iyang gahom tungod kay siya Dios man. Ang dautan maparot gayon. Munga mismo sa ilang unahuna naparot si Jesus, napildi si Jesus diha sa kamatayon sa krus. Apan mao hinuon kana ang kadaugan ni Jesus kay mao katong sinugdanan pagpakita ni Jesus sa gugma niya sa tanang katawhan. Ug tinuod sa ato sa katiling bandaghay mo baro, apan mahuyang mapukan tungod sa daghan o dako nga gahom sa daotan sa atong palibot. Paniyon pa, ayaw kabalaka kaysa katapusan ang Dios gihapon ang muasdang alang sa katauhan na mataro o madaog ang kamatuoran o madaog ang maayo. Sanglit ang buhaton lamang sa katauhan na mabarog sa kamatuoran o kaayuhan mo ang pagpadayon. Kaya ang Dios ana nagauban kanila. Kay ang kamatuoran kayo ang mupatigbabaw o ang Dios kayo ang madaog. Paliw manin.